problema nimo? Wanay mo pili sa kuha, tungod ani akong mata. Diri sa kabib ha. Antuon sa ako dito kay disturbo kay ba. Ay, boss. Naunsa ka da? Paita ning kinabuhi ay. Duha pa tong pananaw, binuangan pa ta. Kanus may taong ko pilion sa saktong tao ani eh. May pa sila sweet kayo. Ako, mura mo ko gitunglo sa kapalaran ani oy. Panganak naguro ko ani nga di maminyo. Unsay angay na kong buhaton para ako'y pilion. Tubag! Unsa man, way mo tubag kay mulukso ko dire. Isa, dua, tulo. Usab, kuno maligo. Isa, dua, tulo. Uy, ayaw! Ayaw na buhata, dali! Ako? Oh, ikaw, dali! Unsa day problema nimo? Wanay mo pili sa kuha, tungod ani akong mata. Ayaw pagingan na, basin day napay babae nga anda mo dawat si muha. Paminaw na ko, murag wala na. Ay dili, wata ka balo, basin aras mong palibot. Di ta makaingon anak, kay ganihar bugod nilibot-libot. Wa po'y nitawag sa kuha. Ikaw pa. So, unsa may pasabot ani nga ako may nitawag nimo? Pero tensa, di ba naam kayo uyab? Wala oy, nagbulag na mi. Ah, grabe. Ganina, pag ganit mo nakitaan. Basta oy, nagbulag na mi. So ang pasabot, ikaw ang para sa kuha. Dili siya. Murag ana gyud. So kita na. Bib, naunsa na siya? Ang buta ng tawhan na. Naunsa na siya. Banha manggud kaayo ba? Sige, diri sa kabib ha. Antuon sa ako dito kay disturbo kay ba. Ay, boss. Naunsa ka da? Ay na pag-apil-apil rin kay bulag na mo niya. Galasgaw buang madinilibata. Ay pag-apil-apil rin kay ako na ni siya.